Hello mga palangga, good morning. This is Rosita Kahato at Church Service. Please subscribe my YouTube channel, Rosita under Atisor 538. Natakaroon diri pa nga palangga. Ang akong titay flower renovation. Wala ko lain nga maisip is flower renovation. Niya ta karon sa taas para mag-asikaso sa ako ang mga bulak nga napasagdan na kay tungod sa kabisi sa inahan. So, ang atong buhaton karon is akong kuhaon ang akong mga bulak kay pangkuhaan in town na itong mga laos kay dugay na nga wala na to na atiman in town. Sabay. So guys, kita ninyo ni, mao ni ang ako ang bulak nga pangsulod. Pangsulod ni nako sila. Wala na nako na atiman. Daghan na kay siya og lawas nga dahon. Naro. Dapat ana mo ni siya og kuha. Ano sila ang ako ang mga pangsulod mga palangga ginahatagan ako na sila og time sa sulod para nindot tudton ang ako ang sulod niya ang akong ginaabono day ani is ihi lang, wala ko nagkakuan og ibon pa nga abono. Siya. Dapat ang mga laos is kuhaon nato. Ginabutang po na ko diha sa ilahan. Ay, ano siya laos? I-prepare nato sila mga palangga para sa sulod kay isuluday ko na ni mao na nga i-prepare nato sila pang sulod. Remember mga palangga, ang atong panimalay is nindot siya kung naay mga tanom nga presko. Na sila ang ako ang mga pangsulod. Check na to kung mga gwapa ka sila mga palangga. Ano sila nga kinahanglan gyud ato yung i-check ang ilang mga dahon nga laya ginakuha nato og anam. Tapos ang ato lang ang pag-atiman ani nila. Ang ato lang pag-atiman ani nila is buuan pa nagsaog. Ihi. Diba? Guwapa ka sila. Ano ni akong ginagamit sa sulod mga palangga. Pag once nga gusto ko magbutang og bulak sa sulod. Katulad